Hi! Dili mamaak ha? Nakadako sa kandil ko. Hi, baby. Lagi, murag-mudagan, murag-magukod na gid siya. Paminaw ko lang. Ay! Ay ko ay! Miga, tagal ko na puti ka kanding, Miga. Halo, dili tayo mamaak ka na. Ka? Lah, kadako sa kantin. Halo. Sa lokal. Ay, Wala na unta. Sunod, hindi naman siya mo kwan. Isan mag-event pa kay Kuwang. Di ba? Ano lang nga mama?